singgit ang Ginoo labing intig, dahil unta ang Ginoo uban sa mga instrumento. Ang kalipay tayo sayaw, uulahan adlaw, tugtugan ang gitara, ipalanog na ang trumpeta. Ang Ginoo sa guma, pasalamatan ta, tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trumpeta. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Nagatigom kita sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Mga igsuon, sa atong ebanghelyo madungog nato ang balita na nadungog ni Herodes mahitungod sa mga gipangbuhat sa atong Ginoong Hesus. Si Jesus sa iyang tinubuok kinabuhi nagbuhat og maayo, nag-ayo sa mga masakiton, nagpakaon sa mga tao, o nagtabang sa mga nanginahanglan. Bisan tuod na ay mga tao na ay nakagusto sa iyang mga gipangbuhat, na ay wala, na ay gusto na mo pahawa siya dito sa ilang lungsod, apan si Jesus nagpadayon sa iyang maayong mga buhat. Kini ang hagit kanato sa atong mga igsuon ko kang Kristo, pagbuhat og maayo bisan tuod unsay mga sitwasyon na kita. Sa mga panahon na nakabuhat kitag dili maayo, atong basula ng atong mga nabuhat na sala. Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, kaming imong mga anak na ngalipay, kay ani aman kami ubos sa panalipod sa labing bulahan nga Berhen Maria. Itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo, mahalikay kami sa tanang mga kadaot dinhi sa yuta, ug mahimong angayan makadangat sa mga kalipayng dayon diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Mingon ang mga pari ug ang mga propeta ngadto sa mga pangulo ug sa katawhan. Kining tawhana angay silutan sa kamatayon tungod sa iyang gisulti batok sa atong syudad. Kamu mismo
nakadungog kaniya. Unya miingon ako sa mga pangulo og sa katawhan. Gisugo ako sa Ginoo sa pagsulti sa tanan nga nadungog ninyo nga gisulti ko batok niining templuha ug niining syudara. Kinahanglan nga usbon ninyo ang inyong pagkinabuhi ug ang inyong mga buhat ug tumano ninyo ang mga pulong sa Ginoo nga inyong Dios. Kung buhaton ninyo kini, dili ipadayon sa Ginoo, pagpahamtang ang katalagman nga iya untang ipahamtang kaninyo. Karon, aniya ako, ubos sa inyong gahom. Buhata kanako ang gihunahuna ninyo nga angay kanako. Apan, hibalui ninyo kini. Kun patyon ako ninyo, kamo og ang tanang mulupyo niining sudara sad-an tungod sa pagpatay sa taong walay sala. Kay ang Ginoo man ang nagsugo kanako sa pagsulti niining tanan kaninyo. Unya ang mga pangulo ug ang katawhan miingon ngadto sa mga pari ug sa mga propeta. Dili angay silutan sa kamatayon kining tawhana, kay siya misulti man kanato sa ngalan sa Ginoo nga atong Dios. Apan gipanalipdan ako ni Ahikam, anak ni Sapan. Busa wala ako itugyan ngadto sa katawhan aron ipapatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo, Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ginoo, diha sa imong dakong gugma tubaga ako. Palingkawas sa ako sa kalapukan. Hinaot unta nga dili ako maunlod, maluwas unta ako sa akong mga kaaway, og sa kahiladman sa katubigan. Dili unta ako malumsan sa mga tubig sa baha, ni suyupon ako sa kahiladman, ni ang gahong magtakop sa iyang baba ibabaw kanako. Ginoo, diha sa imong dakong gugma tubaga ako. Apan gipaantos ako og anaa sa kasakitan, ang imong makaluluwas nga hinabang, o Diyos, manalipod unta kanako. Daygon ko ang ngalan sa Diyos diha sa awit, ug himayaon ko siya uban sa pasalamat. Ginoo, diha sa imong dakong gugma tubaga ako. Tanawa kamong mga mapaubsanon ug pagsadya kamo nga nangita sa Dios. Magmalipayon unta ang inyong mga kasing-kasing, kay ang Ginoo nagpatalinghog sa kabus, ug ang mga iyaha nga anaa sa talikala dili niya isalikway. Ginoo, diha sa imong dakong gugma tubaga ako. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, danay kun siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Sa kanunay pagdaygon ang Hari ug Dios, Amahan ug Anak ug Espiritu. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ni ikaw o Ginoo. Niadtong panahon na si Herodes ang nagmando sa Galilea, nakabalita mahitungod kang Jesus.
Siya maugayod si Juan nga magbubunyag nga nabanhaw. Giingnan niya ang iyang mga opisyal. Kini ang hinungdan nga kining mga gahuma kaniya. Kay si Herodes mao may nagsugo nga dakpon si Juan o gapuson o presuhon. Gibuhat niya kini tungod kang Herodias, ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Kay si Juan nga magbubunyag, nagpunay man gud og sulti kang Herodes nga dili matarong nga mga sawa siya kang Herodias. Si Juan buot patyon ni Herodes apan nahadlok siya sa mga Hudyo, kay sila miilaman kang Juan nga usa ka propeta. Sa pagsaulog sa adlang natawhan ni Herodes, misayaw at tubangan sa tanang nanambong ang anak nga babay ni Herodias. Si Herodes nahimuot pag-ayo, busa misaad siya kaniya sa pag-ingon. Ipanumpa ko nga hatagan ko ikaw bisan unsay imong pangayoon. Sinugyutan sa iyang inahan, miingon siya kang Herodes, ihatag ka nako karon dayon ang ulo ni Juan nga magbubunyag nga isulod og bandihado. Nasubo ang hari apan tungod sa panumpa nga iyang gihimo at tubangan sa tanan niyang mga dinapit, misugo siya nga hatagan ang dalagita sa iyang gipangayo. Busa iyang gipapanggutan si Juan didto sa presuhan. Ang ulo gidala diha sa bandihado o gihatag ngadto sa dalagita o gidala niya kini ngadto sa iyang inahan. Unya miabot ang mga tinun-an ni Juan o ilang gihipos ang lawas o gilubong. Humani ini giadto nila si Jesus ug ilang gisuginlan sa nahitabo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsuon sa atong panahon karon na daghan kaayong mga tao ang ma-confuse, labi na kung buhaton ba nila o dili ang maayo o kung ika nga mo padayon sila sama sa gibuhat sa kadaghanan, no? Ang sistema sa kalibutan ika nga ay bisan morally not accepted, pero kung makatabang sa ilaha murag o uyon sa ilang personal nga interest, murag malimtan na nila ang ika nga ang maayo basta makapabor, no? Mauwag yun ang panahon karon, no? Ang atong sa atong palibot murag ang hunahuna sa mga tao apan madungog nato sa atong mga pagbasa o sa atong ebanghelyo. Si Jeremias o si Herodes o si Jesus, no? In spite of the indifference that is happening around, the prophet Jeremias preached the good news, inviting the people to repent, to turn their life from bad, no, to hear or listen to what God is telling them to do. But in spite of si Jeremias nagsulti sa mga tao sa pulong sa Diyos,
unsay gihunahuna sa mga tao, gusto nila na patiyon si Jeremias. Kay maigo man ni Jeremias ang mga gipambuhat sa mga tao. Maog yun ang nabuhat ni Juan Bautista, no? Si Juan nga magbubunyag, nagsangyaw sa mga tao og maayo. Nagpahinumdom na kinahanglan nato na buhaton ang mga gisugo sa Dios. Dili angayan nga kita mabuhi nga mga immoral o nagasupak sa kababuton sa Dios. Pero in spite of the good preaching, good example of John, no? Ang ending sa iyang kinabuhi, gipatay siya, gipungkutan siya og ulo ni Herodes. Si Jesus, sa tibuok niyang kinabuhi, nagbuhat siya og maayo, nagtabang siya sa mga nanginahanglan, nag-ayo siya sa mga masakiton. Sa ending sa iyang kinabuhi, gilansang siya sa krus. Pero malungkot man ika nga ang ending sa mga tao na nagsunod sa kabubuton sa Dios. Ang maayo nasa kanila ang Diyos. Maraming tao ngayon ang iniisip, angayan pa ba na magbuhat og maayo? Kung ang lahat naman ng tao nagbuhat og dili maayo. So, tingnan mo ang ika nga sasabihin nila, dako na kaayo ang inhustisya sa kalibutan. Kung ikaw pa ang magbuhat og maayo, ang ending mo ay mamatay ka. Pero kung titingnan natin ano ba ang bili sa kinabuhi kundi ang pagtuman sa kabubuton sa Dios aron madawat nato ang ganti sa Dios, ang kinabuhing walay katapusan. Oo, mahinumduman nato na kinabuhi sa tao dinhi sa yuta lumalabay ra. Kadyutrak kita na muagin niining kalibutan. That's why it is good to use our life in the service of God, not of this world, but of God. Ika nga, maikli man ang buhay ng tao kung ito ay gagamitin at iaalay natin para sa kaluwalhatian ng Diyos. Matatanggap natin ang buhay na walang hanggan. Nagkatigom kita diha kang Kristo nga mibuntog sa tanang dautan. Masaligon kita mudangop ngadto sa amahan. Moingon kita, amahan, kaluy kami. Amahan, kaluy kami. Nga ang simbahan mabag-o og matinud-an nung musaksi sa tukmang mga mithi sa kinabuhi sa ingon matabangan nga matukod og mapabangon ang nahunlak nga kalibutan. Magampo kita. Amahan, kaluy kami. Nga ang nakigubat nga mga nasod makakat-on pagpuyo diha sa panag-uyon og sa pagtinabangay aron makabot ang kalinaw sa kalibutan. Magampo kita. Amahan, kaluy kami. Nga sa tibuok natong kasing-kasing musuporta kita aron matuboy ang kamatuoran o mabatukan ang sekretong mga paglimbong sa dautan. Magampo kita. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga masakiton makadawat sa Diyos nung kahupayan gikan sa mga tao nga nagatiman kanila. Magampo kita. Amahan, kaluy kami. Nga imon tang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo nga ngalandong tiyupilo kamumot
mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Amahan kaluy kami. Nga ang mga matuhong mitaliwan na makadangat sa tunhayng puloy-anan nga gisaad kanila, magampo kita. Amahan kaluy kami. Sa kahilom, atong iyan po sa Ginoo ang atong mga personal nga mga intensyon. Makagagahom nga Dios ug Amahan sa paghalad namo sa among mga pagampo, nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Dawata o Ginoo, kini nga mong mga gasa, timaan sa mong gugma, sagot pa usan. Kining pano, kining bino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliha, ihatag na kanamo, ulangit nung amahan. Sa tanan panalangini, sa kadaot panalipin, ang mahal mo na lawas, o bilil punong dugo, himuang kaluwasan, kinabuhi sa Igsuon pagampo kamo aron ang ako ginyo sakripisyo dawat ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Tagda Ginoo ang mga gasa ug mga pagampo nga among gihalad sa among paghandom sa bulahan nga Birhen Maria nga inahan sa Dios aron makapahimuot kini kanamo ug makapadangat o makadangat sa imong pasaylo ug panabang alang kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga Amo kasing-kasing. nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magadayeg kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumana ni Maria kanunang Birhen, maoy dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban, sa imong pagsudong sa kamapaubsanon ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubo sa tanang katawhan nga mao si Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya.
Husana, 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 Husana sa kaitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Matagtaon na mo inuman, umataginom na mo inuminom, nagmantala kami sa kamatayon mo, Ginoong Jesus. Ang tugna mo Aron paghandom sa kamatayon at pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose Palma among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relihiyoso, mga misyonero ug sa tanang naminaw nagsunod ni ining santos nga misa. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan na mo
ganaan sa mga langit. Pagdahay kulang imong ngalan, umabot ka lang. Ang imong hingharian, matuman ang imong pagbuo. Dinhi sa yuta, maingong salangit. Ang kanan unaho sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala. Kanamo ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Inunualuwa sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahon na. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang hingharian, ang gawong ug ang himaya, hangtod sa kauturan, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Manausab kanin. Ipakita ta ang pag-inig sa unay, kalinaw panagdait. Peace be with you. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon kini mao
ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Gidodla ko angay mo kalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Espirituhanong Komunyon. Hesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit niining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka nauban kanako, o gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako, mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Human kami mabuhong sa makaluwas nga sakramento, nangayo kami kanimo Ginoo nga makapahimulos kami hangtod sa bunga sa imong pagpanubos. Kami nga matinahuro nga nagasaulog sa pangili ni Santa Maria, ang Berhen nga inahan sa Dios. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Idoko ang inyong mga ulo ug pagampo kamo alang sa mga panalangin sa Dios. Ginoo, nagampo kami alang sa imong katawhan nga nagtuo kanimo, magahimulos unta sila sa gasa sa imong gugma, og makigambit sila niini sa uban, og ipakaylap nila kini sa tanang dapit. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus among Ginoo. Amen. Og ang panalangin sa makagagahom nga Dios, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo makunsad unta kaninyo ug magpabilinuban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Tapos na ang misa, dadaang kalinaw gugma ni Kristo sa tanan. Salamat sa Dios. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Dios sa tanang mga Dios, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron.